Éxodo Kapitulo 38. Pagtukod sa halaran sa mga halad nga sinunog ug uban pa. O gibuhat niya ang halaran sa halad nga sinunog sa kahoy nga akasya. 5 ka maniko mao ang gitason niini ug 5 ka maniko ang gilapdo niini maglaro. Ug 7 ka maniko ang gantong niini 2. O gibuhat niya ang iyang mga sungay niini sa ibabaw sa 4 ka nasikuha niini. Ang mga sungay niini nayon sa usa ka bulos uban niini ug gihalupan niya kini og tumbaga. 3. O gibuhat niya ang tanan nga mga kasangkapan sa halaran, ang mga kawa ug ang mga pala ug ang mga dulang ug ang mga kawit ug ang mga sangga sa kalayo. Ang tanan nga mga kasangkapan niini gibuhat niya sa tumbaga. 4. Og nagbuhat siya alang sa halaran og tungtunganan nga linala nga tumbaga sa ilalom sa sanipa sa libot niini dapit sa ubos hangtod sa tunga sa halaran. 5. Ug siya nagtunaw og 4 ka singsing alang sa 4 ka tumoy sa tungtunganan nga linala nga tumbaga nga maoy dapit sa mga yayungan. 6. Ug gibuhat niya ang mga yayungan sa kahoy nga akasya ug gihalupan kini niya og tumbaga. 7. Ug gibaluhog niya ang mga yayungan sa mga singsing nga diha niini ang mga kiliran sa halaran aron sa pagpadala ni ana tungod niini. Gihimo kini niya nga adunay lungag uban sa mga tabla. 8. Ug gibuhat niya ang dulang nga tumbaga ug ang tungtunganan niini mga tumbaga sa mga salamin sa mga babayi nga mag-alagad nga nagatigom sa pag-alagad sa pultahan sa balong-balong nga paghatiguman. 9. O gibuhat niya ang sawang alang sa dapit sa habagatan paingon sa habagatan, ang mga kortena sa sawang nga lino nga fino nga linubid usa ka gatos ka maniko. 10. Ang mga haligi niini kaluhaan uban ang ugbukanan niini kaluhaan nga hinimo sa tumbaga, ang mga sabunganan sa mga haligi ug ang mga tarugo niini nga salapi. 11. Og alang sa dapit sa amihanan usa ka gatos ka maniko, ang mga haligi niini kaluhaan ug ang mga ugbukanan niini kaluhaan nga gibuhat sa tumbaga, ang mga ugbukanan sa mga haligi ug ang mga tarugo nga gibuhat sa salapi. 12. Ug alang sa dapit sa kasadpan adunay mga tabil nga tagka-5 ka maniko, ang haligi niini napulo ug ang napulo ka ugbukanan niini. Ang mga sabunganan sa mga haligi ug ang mga tarugo niini nga binuhat sa salapi. 13. Ug alang sa dapit sa silangan paingon sa timugan ka-5 ka maniko. 14. Ang mga tabil alang sa usa ka kilid sa pultahan tagpulo ug 5 ka maniko, ang haligi niini tutulo ug ang mga ugbukanan niini tutulo. 15. Ug mao man usab ang alang sa usa ka kilid niining dapita ug niadtong dapita sa pultahan sa sawang, ang mga tabil tagpulo ug 5 ka maniko, ang mga haligi niini tutulo ug ang mga ugbukanan niini tutulo. 16. Ang tanan nga mga tabil sa sawang, mga lino nga fino nga linubid. 17. Ug ang mga ugbukanan sa mga haligi binuhat sa tumbaga, ang mga sabunganan sa mga haligi ug ang mga tarugo niini binuhat sa salapi, ug ang mga halop sa mga sabunganan niini binuhat sa salapi. Ug ang tanan nga mga haligi sa sawang adunay mga tarugo nga salapi. 18. Ug ang tabil sa pultahan sa sawang maoy buhat sa magbubulda, binuhat sa azul ug purpura ug mapula,
ug lino nga fino nga linubid, ang gitas-on kaluhaan ka maniko ug ang habugon sa gilapdon 5 ka maniko sama sa tabil sa sawang. 19. Og upat ang mga haligi niini, og upat ang mga ugbukanan nga tumbaga, ug ang mga tabon sa mga ulo niini, ug ang ilang mga tarugo sa lapi. 20. Ug ang tanan nga mga lagdok sa tabernakulo ug sa sawang maglibot mga tumbaga. 21. Mao kini ang tanang mga butang alang sa tabernakulo, bisan sa tabernakulo sa pagpamatuod nga giisip sumala sa sugo ni Moses pinaagi sa kamot ni Ethamar, ang anak nga lalaki niya Aaron nga saserdote, alang sa pag-alagad sa mga Levihanon. 22. O si Bezaleel, ang anak nga lalaki ni Yori, ang anak nga lalaki ni Hor, sa banay ni Joda, maoy nagbuhat sa tanan nga mga butang nga gisugo ni Jehovah kang Moses. 23. Ug uban kaniya si Aheliab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak, sa banay ni Dan, nga usa ka magkukulit og batid nga magbubuhat og magbubulda sa azul ug sa purpura ug sa mapula ug sa lino nga pino. 24. Ang tanan nga bulawan nga gigamit sa buluhaton, sa tanan nga buluhaton sa balaang puloy-anan, bisan ang bulawan sa halad, kaluhaan og 9 ka talento ug 7 ka gatos sa katluan ka siklo, subay sa siklo sa balaang puloy-anan. 25. Ug ang ilang salapi nga naisip gikan sa katilingban, 1 ka gatos ka talento ug 1 ka libo 7 ka gatos kapituan ug 5 ka siklo, subay sa siklo sa balaang puloy-anan. 26. 1 ka bika sa tagsa ka ulo sa ato pa tunga sa siklo, subay sa siklo sa balaang puloy-anan, kay ang tanan nga miagi kanila ginaisip gikan sa panuigon nga kaluhaan ka tuig ug ngadto sa itaas, may 6 ka gatos ka libo ug 7 ka libo ug 5 ka gatos nga kalim-an. 27. Ug ang 1 ka gatos ka katalento nga salapi gitunaw nga mga ugbukanan sa balaang puloy-anan ug mga ugbukanan sa mga haligi sa tabil, ug 1 ka gatos og ugbukanan sa 1 ka gatos ka talento, 1 ka talento sa 1 ka ugbukanan. 28. Ug sa 1 ka libo 7 ka gatos kapituan ug 5 ka siklo gibuhat niya nga mga kawit alang sa mga haligi. O gihalupan niya ang mga ulo niini ug iyang gibuhatan kini og mga tarugo. 29. Ug ang tumbaga nga halad may kapituan ka talento ug 2 ka libo 4 ka gatos ka siklo. 30. Kini mao iyang gibuhat nga mga ugbukanan alang sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman ug halaran nga tumbaga ug linala nga tumbaga ug ang tanan nga mga galamiton sa halaran. 31. Ug ang mga ugbukanan sa sawang maglibot ug ang mga ugbukanan sa pultahan sa sawang ug ang tanan nga mga lagdok sa tabernakulo ug ang tanan nga mga lagdok sa sawang maglibot.